Lagi Wala mo ko'y abot. Oh, Oh, kaya ra. sige, sige, sige. Mahug ka. Pag hinay di, mahulog ka. Alam mo, pula yan. Ay, layo ka wala nila yan. Lang. My God. Are, loyo mo. Kani. Discut ko niya ng extra electric pan ang gamit ko, no? Hindi ko mo electric pan, eh. Yung isa kay silent. Yung isa kay saba. Doon pa sa kanan na helicopter. Natay, may ka-slide na diri. Kanay na gamay, makabot ka na. Ikaw ra ni gamay. Kating na gamay. Yo gala ko. Kiraan eh, Chris Lele. Grabe mo pa'y gamit. Tapos na pa'y gamay. Ako pa yung may gamay ay. Buang ay. Gira kita. Asam tumaag yan, bro bati. Diri oh. Left. Huwag ko dira. Madiri na lang. Mas Nay okay sa green left. Hi, tingi yun. Ayun, pabilis kayo na. Pabilis na kayo na. Luther juga ba? Luther juga yun. Ay. Di juga. Gender reveal. Ala, wait. Shrek. Okay, din sa left oh. Green man. Ala, uy, gago! The slide. Natagok. The slide. Ay, layo ka niya. Kapot. Damage ka. Okay ra. Nako yan na. Nara dyan day. Nawara. Maora. Di magtanaw sa gianan. Yawa, nakatago po just ko ano eh. Nakatago siya sa tawagan ni. Dahon ka ni tanom. Asa ang Abang yagi? taybay. Ano yun ang tawag yun? Ha? Naman. Diri sa left oh. Ah, grabe ya. Katunga. Hindi yung gutom. Ay, so dito rin. Wala, mga bigas. Yati. Uy. Pagkuot. Na Rio, na ikon Rio, tumakanan Rio. Nota sa... Ano. Ay, jellyfish siya. Tapos Dari may ulit. left side. Morali booste. Tagpagkaon. Yes, tropics. Tropics kasi roots. Ay, pati kayo. Masayo ng ano. Ay, nakagwapo lang sa roots. Kaya yung mga clouds. May nga to ba? Kaso itong hangin. Yung mga ano. Oh, good sa akin. Okay na nang hangin kasi sa ulan bay. Masukihan ko sa hangin. Piskot yung buwang baluto ta na cancel. Sa marshmallow eh. Nakabot yung mga apple dari asa man to. Naluto to. Ano na Oh, kami? magwatos marshmallow eh. Tulo ka bukos ba? Tara. Go. Sige, katong I'm live. Ako gani. Ako daw. Okay ram sa kuha. Ako na lang. Mga 60% rin siya sa kuha. 65. Ano. Dito ta mag-bind rin oh. Ah, hindi ako eh. Okay, dami. Matuwa siya. Naog siya tana. Naog rin ako siya. Hop. Asam sila eh. Nawa si Christine. Saan? Taas. Makaon yung purple nga berry. May berry. Makaon man tanan pagkaon. Mapuison lang ka. Ka ng white one ba?
Why side speaks ba? Gamay ra siya ma-poison. Nan lang eh. At may baat may nakabugta. Ay na, dili na makaon ng ano, nanay poison ng ano, purple. Di makaon ka ng green. Kiki. Nay poison ng yellow pud ata. Nani zombie diri? Ay, yellow ang purple dahil, sorry. Sure? Hindi. Udah kita sa update. Ano siya ang? Ay, nay ano, Buti nga ting. zombie diri. Kanus ah. Ha? Source bro, source. Trust me bro. Hindi fungus. Na-damage ko eh. Labay ko na niya. Makawa ko na dito. Gamit na imoy ito. Dili man na makuha gutom mga ano, hindi punggos. Poison raman. Siyempre atik rapod. Siyempre, ikaw go, datikon mga. Oo, nag-patch iya. Asa ta diri? Hindi ta man diri no guwapo ro diri. Bantay ba dito magtan sa gyana eh. Mas dagan pa mo tumubuto sa roots eh. Bisa diri. Mabati ning road din ikaw nauna ko bati ko ding road. Daghan mo buto. Ano tare? Hello? Tara siya, tara. Tara. Ah, sisikap gyud eh. Okay, loot good. Maon yung lalis. Lantern. Yate, karon pa ko kitag first aid. Kailangan na niyo. Puno mo ng bag. Puno og marshmallow, iron na yung kuha marshmallow. Kaon na ko isa. Ayan na lang, marag sayang na. Ito na yung bag. Bag ya. At nga na isa ka mas Puro marshmallow akong bagoy. Ayaw ako. Update man ka o naka. Patay lang. Asan to switch din? What is this? Ambil na rin. Ay, ito man. Ito ang gimudahan na. Si Christine, nawa na po. Asa, tawanan. Salute brother. Ay, wagi siya kita. Ay, panig kita. Wait eh. Pwede to diri magbay no? Ay, taas day kayo. Taas ra kayo. Wala mo ikanang, wala mo rope bay. Ayo, pwede ra pud niya. Yan, diyan na lang. Hindi mapunta to dito ng house. Pwede po right side oh. Ah, taas man na kayo. Ha? Ah, dire dire pwede dire. Ano ding bay noon sa din oh. Hindi oh. Ha? Ah, pwede ra pud diha. Mo lahos manigya pud diha amo. Minakuway sa kaanan. Na, you need to check your surroundings food ba? One. Ngayon po to ah. Line po to lang. Ato Siguro ni Macau, dami eh. dyan eh. Ambil na po islat isa. Ako na ako ano. Ako islat isa. Ako yung dash bandit, ikaw smith kit. Nang ako. Puno na ko. Dari ka. Nadari na eh. Ay, ako Paano? mutuwan. Napay ano diri ba? Isa gigutom. Wala gigutom ninyo. Wala. Nagkan kita marshmallow. May lang na marshmallow ba? Ah. Gaya ka gusto. Wa. Bang. Lagi zombie, huna.
Siyempre, ate ka po to. Siyempre, pag siya mo istorya, yan, nagtuod ritso, automatic na na. Buot yun yung patch iya ha. Pitan ako na ano. Pwede ito magkani oh. Masya mo na pa dong. Ay, kani, asa ni padulong ning kani nga ano? Ni isa. Ito po nang dito to nga. Pwede ta dire. Balik ang kabus. Pwede ta. Pinakalis na mga kita nila. Na, nagkuha na kong mushroom. Mag-join na to si Sama. Mag-join na to si Sama. Aro, pwede rin Wala. Mas, ano, mas daghan, mas maayo. Eh, naman tayo, sumpay na rin mo. System kay Marpa. Gago, kaya ka ni. Buwang ka energy diri, may gin, naki-extra. Pwede mata mo left oh. Dire dire. Para ginawa ka diya. Okay. Ano ako, pinakalik right side mo. Pinaka left right. Asa na siya mo up here? Depende, Kalag. if ever mabuhi or kalag. Aray, kalag. Kalag mo sila, o tao. Loyas na. Yun Ah, pwede ito mo. Puno, testingan ako. Ari layo. Oh, ay lain mo. Ah, makuha ang antag energy mo sakta di ay. Hangin, hangin, hangin. Ay, hangin. Hangin. Ah, wow. Kuya, wag hangin oy, with ano man. Ari ko ay. Bagyo na boss, kay with hangin. Nag-slide in the upper. Basta ka, dire. Ay, safety dire yung gusto yung ginagawa. Ah, kani lang. Madlo ko mo ano, mulahos nga ulan pa. Yun na ako atro. Ay, ano pa dami eh. Laki, kinay natay Nikki dire. Nikiat. Natay tubay tugi pa ba po. Ay, white luggage na. Kaya pala. Lalay. Yay. Asa mo? Ay, nanasula sa babaw. Gago. Asa sila nangagi? Dara, tapay ka so. Kaya na ko dito. Ah, dara, makita na ng mga tubangan nimo. Dara. Ay, litsin. Ay, nako. Na, wa na gyud. Ah, nakuha ni. Okay. Siya. Baawi. Yaw. Kauna na lang na. Ulo ko mangga. Ulo, taas sa po na niyan.
Yun na lang. Way bukot tawa na. Tag last one. Mga kaya ba? Naubunti ka. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Doon yung tingin. Kasaka na ko. Aman. Asa sa daul tam? Asa sa dapita? Oh, ano yung pangalan mo? Ha? Wata, pagupod. Dara day. Andala. Ulan. Na, ayo. Lutuan lang sa lutuan sa lutuan sa. Ano na lang eh. Kanina lang pangkanto mga gantog. Dati ko achievement tulo ka ko ano? Kanya yung hotdog. Kanto mo ni Pupi. Kanang street. Street to ni mo kaon. Ako gisa ka hotdog. Wala na. Wala na magniit. Ano man? Eh kanto nung tulo ka hotdog. Ayaw marshmallow. Sakura? Kan ana. Ano yung itan? Oh, para madali. Achievement pa ka. Wala mo lagi. Kailangan man yata ano, kailangan man yata siya lang ang mukaon. Mana. Kanang ano. Oh. Hindi kita mo kami ganang nakulitan na mo. Para madali. Ito ko bugota ni mo ba? Sakto na Knife. turn. Layo ka dito ko sa'yo. Lizard, no? May dapat mamatay ah. Lagi ni Blizzard. Logo. Mga di sulti ka. Tanawara. Paano wala wara? Palibak. Babaan ko ba wa? Hindi tagi ka ginagaan ka dito. Wah, kita. Adi day. Sa Minbi. Sa lisensya mo. Sam. Lagpot. Stop. Naris lo yore. Fuck. Wakaigo. Tapos ko pa nga. Ako'y naigo oy. Kanyo. Si ay. Gaan ako ni. Makita lang kung puy suro ra wa. Ayaw na ay. No, dili na mo kadaot. Inot na iikot na ng word ng tatap ba? Ayaw lah na. Wadi na siya na. Discretion na tana. Maka discretion na. Mas. Pag-iwan na ni. Ito naman Blizzard eh. Ano na tayo ron? Asa man ni? Asa man ni ganan? Pati man. Lep, tawa. Na. Ano, Blizzard pa yun. Yo, pati mo. Ay, naugi ako. Dali na. Ito ko man na. Gusto ko nga bibi na. Pati man yung kasaka din. Lisa. Wait. Kami na. Dapat mo. Baro, pwede naman makabaro. Hala.
So, okay dito kang ano ba? Sana makabarog mo ani. Gago ka. Wala! Sige! Siya, gina-perminti dahilan mahulog ka. Gani. Kaon no. Asa ta left right. Siya, butong wa ni dawat sa imuhan, no? Uso mo. Katong wala ko. Mo ba help? Wala. Tapos, ay, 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 Alo, alo, alo. ay, ay. Nagtugnaw. Yawa. Agnon ko. Siya pa to Christine ni dawat sa bomba. Siya ganino. Ikaw ganino. Ikaw perminti dahilan mahulog siya. Ako to. Tingin ko taka laglapay. Napay ko ano, tapos? Siya pudtong, ala. Ala, bosa gini yoy. Revenge is real. Nasi mong left, nasi mong left. Uy, di kat to. Kaya nga yung kita. Nakita ko wala na ko gidayon mapiang niya. Hilak pa lang ng ta. Taon na lang. Sabi ni dynamite bro. Dali oragot mo na. Nao ka? Oo ba? Ano nila? Apa ba? Ako wala naman ko yan, no, ba? Ata ni. Tingin na, ba? Asa mo? Ako sa bus. Sige, sige. Ikaw na yung tingog. Ay, taas man. Yati bati mo ni agianan dire. Taas man. Hala. Dito sa tukan. Hadaw, hadaw. Ay, naman na de. Dili ba sa sud ba? Ayo, yun eh. Ah! Ah! Kamu dari soul ay. Ah! Bati mo agianan ni kamugi. Pati ay basta may samat. Dali ra kay mo ang bigyan ng bandage diri ko pa bandage. Wow. Dako kag damage. Alpakat mo nila. What's next? Yeah, Meron may gianan. Oh, nagara. Ang iya, okay ka. Delay na kayo ro. Ada dua. Naram din sila diri. Naram diri sam, naraupos diri sam, diri sam na. Sus. Areo. Aya dia Christine, wa gyapon dia magsugat mong duha lo. Pwede, diri, oh. Asa? Diri, oh. Kanya akong itudlo ba, diri, oh. Nakoy kaning fungus. Ipunggos na una, tapos kanon. Diba? Try na to. Gi. Asa. Ano to, kaabot ba? Eh, oo. Kila ko, di nakaabot ba eh. Naog siguro ko na. Areo. Aray na lang. Nakoy ka na. Diri ba? Diri ba? Yan ako ro. Ay, oo. Pwede Lakaw ta nila. dia ba? Pwede. Try na to. Ayun na lang diri. Nakoy risk ko diri. Nga mag-rope na lang mo diri. Kaya na. Gi. Risky ha po na eh. Di lagi siya mahog. Oh, ni-rescue ko lang siya. Oh, ang rescue ko lang ay noon. Dira. Oh, natagak. Oh, di ba? Iwas sa ferry. Anak ko no. Anak Dili, dito. gamit siya yung rope dito wali patong. Sige daw, mambakan ba na? Ah, makan ba? Ako na double click. Bantay siya. Wa lagi siya lagi. Wala pala. Ano ito tagak.
Buto Di ay. rope day. Iya gini. One at a time ra jud diri bay. Walay lugar diri Kadang hag ba? Diri oh, kung naka-extra Gusto energy niyo ko sakam ka diri. Try do sunless. Ay ate. Keep lang daan. Yawan. Ah, di kaabot. Lala. Keep. Dagan ba? Sa dagan. Dili gini ka do. Ang lantern man ma-frozen. Dire. Gabinding na mga Nothing. Dili ta diri oh. Nay ano diri ba oh sa makanan oh. Yan, try na to. Nakot ba po? Niyo. Yate. Asa ang gapita? Ay, margi. Saka ako dali. Oh, nina o gali. Ay, isko ta tako mo. Limit kit. Katungo. Nako. Naus ako. Oh, dili jud ko tungo eh. Kumbag. Salamat. Salamat pod kay. Kanon. Wala. Ay, Kami amo. gamit yung kanon. Nasa right ba yun? Araw ka ba to asa good. Mind games ba? Bro, gani har kita diri da. Pwede ko mag-row. Asa di ka daig eh, rope daw. Tatagak ko da. Tana pa yun ay. So na. Bakit na yun? Uy, hulo, natagak ko. Na? Mga narabagid ko ikuan. Asa man ka uy? May tumakanan rin oh. Likod ni Monta. Mas dul rin ah. Asa mis gidilok? Taas. Ay. Okay. Huot na Uy, dali boss. gawot ta. Pagaw sa Kami boss. Ay! Asa mis gidilok sa rope? Ang tiya. Dito gurus kuan. Ha? Dili. Na may extra bay? Ba't naka-extra bay? Patay ako ma need. Hmm. Kana. Asa niya rope ta ni? Makita mo sa rope dili. Dili. Asa ka gapita ka baro? Asa rin ka? Layo manimoy. Nari. Nari oh. Asa ba? Asa man to? Hindi tayo balik. Sabos. Uy, gago. Hindi tayo ka balik daw. Dari oh, dari. Ayaw, naog pa. Ito nakita na ko rin na. Asa sila napita? Ate, nakalimit ko. Asa sila dari? Dari, baba. Dia. Nato sila dia. Ah, daw. Ito sila. Diri. Ako pa sila kasaka din. Asa ka saka dia? Asa mo? Di kana. Kana okay na? Oh, gi. Wala ya tra ko. Nega ala na. Di butang ba may tigupuan? Sit daw, wala pa yung kurang ka. Si pati ito dito sa isa din. Tawata ko lang ay ko pagka. Nice snowpile. Weirdo eh. Tulo ra katikang samot. Nako snowpile diri oh. Le. Tulo ra. Di, ayaw mo dia. May slide mo dia. Namatay ko. Sam. Sam. Hala. Dali. Namatay gid ay siya. Ulit taon. Naka-slide. Na-slide. Di ba ni kapiog ang lantern sa blizzard? Gano ba? Mao gani. Depende siya sa kakusog sa imong ano. Asa si Sam? Patay na si Sam? Talas na siya. Huwag Ayun na to eh. Patay na to. Layo kay tong gihulugan. Nalahos. Blizzard eh. Mo ano siya no, makatulak siya no. Diri sa una. Kat diri. Taas kay na. Diri oh. Asa Ah, dapita? mas taas diya oy. Shit. Diri oh, mo left lang ka diri oh. Nay patunganan dia mo kan. Nagi akong kurup kano na. Uy, yung blizzard pa gyud wala. Nagay makuyapan na ni ba? Asa mo? Diri. Ah, go dia. Kani mapatungan ba?
Dili na mapatungan ba? Low pra kayo na. Pangatag ko pagkaon ba? Asa ang bago? Napa isa diri oh. Asam tayo na ko Europano no? Tay gutom la na. Pwede diha, pwede ni mo Europano diri ba? Hirap ka na ko ah. Go. Kaya pwede mo ta makasaka din mas dali. Wala lagi ang kuan. Na? Ah, biro ko nasangit bay. Lo, Nalahos dito. wala ka. Wala nagspaghetti. Pastilan. Pagka malas. Ay mana. Ano birthday dia kay nagspaghetti? Dali. Dali. Dali mo bay. Tawag alam basta ko spaghetti. Kinsa nawala na may rope, wala na may rope bay. Ship niya Idri. Ah, ano na lang bay. Bisa pa, tigom sa Mura kabot ko, kabot. Ah, karon. Nice. Nakasaka ko. Dara, nakuha ng rope din, natagak na. Jocelyn, Wag na. Na may rope. Uy, ano ko yung rope unta? Sayang ay. Sayang lang. ayaw, natagos na unta. Itok mo. Sila, try na ko. Dili matagak man. I-grab ay. I-grab. Man. Di man. Ah, dili na siya matang. Ano na lang ah. Tapos, ngayon naman tayo. Ayaw, dawat taram. Ayaw na. Yo. Dawat kami. Ali. Ali. Ulo. Oh. Biskot sa rope. Uy, bumalik ko. Ano? Uy, yati. Dawata. Grab. Abe, ibusta ka be. Ali. Nice soap. Sige na soap. Wait. Ito, di mo kuan. Sige na. Okay, wata try go. Wa man. Wa man natabo. Natagak ng rope. Tagak pud. Wala Tagak pud ni. Wala, natagak na eh. Oh. Natagak na. Dawat na. Ay, natagak na ito component ko yun. Tagak na bitaw, natagak ng rope. Ah, wala pa, gabintay pa din. Oh, natagak yun siya sa akong kwan pud. Natagak na sa hangin. Hangin sa pakanan ay. Ang silip ka na. Ako'y napay gamay diha. Ako risk ko klo, pero gamay na ako rope. Ambi na mo no. Nakoy ropo. Ayo di labay diri sa ano kay para di malaba na ano malahos sa ubos. Sayang. Asam ka mo. Istokyo dong. Mo yuro. Good. Teka, pwede ta diha. Oh, diha nya mulaw sa diri oh. Nakoy kanon. Ganyan. Amo ka ni. Dili ni. Ayuan. Naman di kay Fairy Lantern, Chrislyn. Na. Mabuhay pa na to sa bahay. Dili layo ra pud kay to. Na ano siya? Pa nakuha to. Nakuya pa niya. Layo pud kay tog nahulugan. Tagay na kita pa siya bitkit. Ah. Nadi kay damage. Ako kay kung down chat to. Ay, wala po ka naingon po. Asam. Pwede ta dre. Siguro. Ayan, pwede dre. Puyok. Ayan, tamak ko dre. Ah. Easy ba? Nasa right. Ito. Dre. Laos dre ako sa ka dre oh. Na. Makatamak makadiha. Na. Bawal sa diha niya, matamak ka dre oh. Niya lahos. Na. Pwede ko mag-group canon, ako'y group canon. Ayaw lang. Di lang. Pwede ka tumakan diha. Asam si kamukan. Bakti mo ba? Ano?
Balik ka diri speak ka so. Kabot ako diri sa Basta layat to, ko. diri, diri ko, diri. Dawata ko ha. Asa man na eh. Huwag ako extra yan. Murag masuki man diri agiyon. Diri yo, diri. Gusto mo doon. Rio, mas tulo Rio. Diba? Abot niya. Pwede ta diri oh. Musubay ta diri. Pwede na. Mo antos na tas mga ice na maka-ice. Ayos nga naka-ay. Ice na maka-ice. Na, sige, mayo na. Maka-frozen ba? Lain, pudog makainit. Pag na mauno. Uy. Napakuan sa station. Luther ba ako no? Uy, help! Hala, nalagpot. Kaya nga sa rope, uy. Sayang sa rope, nalahos. Are. Tubuan ko dito ba? Dito ba? Dito ba? Ato to makuha mo. Hello. Nakapakang stamina. Partim ng tugnawa, uy, atay. Sabi, Ari ba? Dito? kadawat. Uy, guwapo. Oh, Kabot ratos din. taasa man na nin ako'y rope nga gamay ba eh. Shift. Kabot ka. Ito ka, di na sila kaabot siguro eh. Shift. Yeah, di sila kaabot, ano na lang. May mga stamina. Ano na lang. I am so hungry. Ah, Diri, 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 shit. Yawa ka diri. may kasakaan diri bay. Diri oh. Dito. Yakiwa today. Diri oh, diri oh. Ay, Ba't pag dito lang? kinakina. Diri ba? Diri. Then dito dayon. Hindi mo buto ha. Ay, mabutom din ano. Nakoy ano, chain. Araw, ano lang. Dagan mo. Adin di ba trigger day? Yun saan mo bay? Save the... Ayaw pagdugay. Wala na bro, kuha na bro. Okay, ikaw. Ikaw na. Patay na ko bro. Ghost na. Nagkamay na stamina. Ah, sila. Uy, buto. Let's try DS. Ilupan. Patay ka. Asa ka layat? Kabot ka dali kung nakawin. Ang layat ko. Kuha to. Namatay na isa. Sayang ka. Ay! My God, hapet. Asa ko sa? Ay! Ay! Wala, di na ako madara yung ana. Dapat ni mo dawat ni mo dito. Gamay na lang siya kayo stamina. Di pa. Ay, pwede dali. Ay. Di taas po kayo, no? Pwede ba, oh? May mapatungan gamay. Ah, may rope. Wa na. Wala na ko'y rope, bay? Nakang ano tanan rope? Na ko'y rope canon. Canon lang. Kaabot, hindi mo layaton. Salig. Iyong Kaabot kanon daw mo. diri. Salig, kaabot mo. Layaton lang ato ba? Kasi gamit ni mo. Nakay gamit. Nadro. Wala. Lantern. Pero, amin na lang na, be. Para dili ka mabugatan, mas mutaasin mo ano. Bebe. Gamay ra kayo. Kaabot. Sige lang. Promise. Sige, go. Hindi lagi na. Go. Okay na yan, may rope kanon. Kaabot Gamay na pero. siya kayo. Utangin na lang Abot yung na lang, kanon abot na lang. Layatan na. Di lagi Wala mo ko'y abot. Oh? Oh, kaya naman, kaya ra. Promise, ah, Sige, diba? sige, Sige, mahug ka. Pag hinay di, mahulog ka. Alam mo, mula yan. Ay, layo, wala nilayat. Oh, Wala. Iyaharap ang sa. Nilahos. Iyaharap ang sa. Wala nilayat. Areo, mumusumbay mo na sa. Ayo, dia.
Wala ta. Mislit. Dawata po ko atay. Ngo sa buni siya dito po. Katong bro, basigaw ba? Kato ba? Ano? Ano ba? Ano man? Ano man? May ko. Sinabi ko niya gamay sa Kristal lagi. solda. Nagamit ko na na. Bulang kristal. Masa ba? O kasaka dia bay. Solda ng iron. Shit! Yun. Bati man diri bay. Diri ka ha oh. Likod, likod. Left side, diri. Left, diri. Diri dayo, diri dayo. Left, diri. Left lang. Diri ba, diri ba? Dari, agyanan dito left. Diri. Gila, bawi na bro. Kabot ni. But lang pod. Hala, walaos ka. Bawi na. Hala, yor ka ko aman. Business na. Dili doon lang. Kabot ra promise. Kita ko sa lida ay kitang Mapatungan ba ning kahoy? Dili. Dili aha. I learned the wrong way. Pang ina, nahulog pa siya ko sa bus. Kailan silang Ito. Dali. Kago bay, gutom na niya ko bay. May mo nakagmanok taod-taod ba? Dali oy kay ma alkan dito sa Jida diri. Ay, pati. Pabuta na bay. Kabot lagi kita. Hindi ko Wasam kabot. sa atin lagi, aray ba? Isay mo? Nga tubangan no. Hindi ko kabot. Kabot lagi na. Ikaw sala. Kabot promise. Dili kabot. Berting layo ah. Bay ba matay ko sa cruising diri ba? Yeah, Diri dapita ba diri side no. Diri di ba? May lantern, ano yung kamay to? Right side, CNTL ba? Right side, CNTL. Mawala bang kagutom sa ano lantern? Dili. Ay sa kanang ferry oh. Oh. Ay di ko sure. Ay, diri di kaning layat. Ay, layo ra kas ko aman. Ship. Layo ra. Kadahon sa gamit nako. Singan doon ako ni mawala bang ko. Ay, asa na yung orange na kulay? Dili mawala eh. Ha? Kapag ito na lang sa left side. Ano ko balo? Basig na diha. Basig na diha. Ala. Lancha no, gamit na lang. Tanawa diha ba si mulikod? Basig na diha. Di gud si mulikod. Oy, asa di ay? Wala, kamot Kung gidala ni mo dito pati unan. Diyan, na. Wala, unlan ba? Oh di ko abot eh. Right. Mug mas okay lagi. Naik sa kanan diha bay. May kabay. Una di ko diri bay. Okay. Yawo. Gilang. May paano Na ko sa kadri. one light? Bini mo. Sa kadri. Man oy. Buton ka, tagaan ka pagkaon. Nabukat kayo. Kaya na ako dito abay. Kaso, di ko sure if kaya na ako ang ito. Ilabay na ang lantern, kamay na pala na. Unta ka abot na eh. Eh, Wala pa kaya ng kusiklin. Pastilan, matog. ini remedy. Ship. Di pa di Ihatag kabot. na di lumpia yung mga ubang item para di kay kabugat. So, sorry ha. Gagamitan yung fairy lantern. Ha? Bukat Fairy din ka. lantern. Sorry god. Buton ka din. Hello, that's for you. Oh. Kuya. Ang fago na anong fagoy. Na. Wala oy, wala din ang kat ani bay. Wata ko bay. Ari tapita bay. Desa. Ang fag kinaanak. Sa. Wata ko. Nice. Sige. Na fago na tung luyo. Kumay na lang jud kulang makaon na ako ng imong karakter. Ay. Sakto ba kay pangan biya? Sakto kay pangan. Murag wala para ba ko kakuha sa achievement.
Dawata po siguro ko eh, grabe. Lahos mo do. Ay, Wala, layo patay na diri, po layo eh. ra kay diri. Murag mas Ah, okay rito. dito ba Ayaw, yun? Left ayaw, ba yun? Kristin, dia tatikas. Pabor Hmm. diri. Labayan ta si kaning Snoopy. Aloy, uy patado ko diri. Di mo ko pareha ni mo god, so okay ra. Uy, ang pag Kalma sa sunod kalma. na. Okay ra na. Uy, ikot na Sunda lang. Sip. Ah, laos na ta. 5% na lang dyan siguro. 10% na lang siguro niya akong ano. Nabuhi. Kinabuhay. Gutom. Ayaw sig. Palayo na lang to nimo eh. Murag maikot yung Mga nasa 70% ang gawa na ni gutom. Naog ka. Okay man dari oh. Dito na ako, boss. Dito na ako, boss. Paglisod, di na kaya. ganda. Lamay na kay kaog-kaog. Uy, Dawat ako. ship. Kagi ka. Tabangin, direk. Ay, biya. Ayaw, biyain sabi. Uy, marag. Di, Lagi medyo siya manok gentleman. nagigala ako. ayaw noy. Oo. Pwede na ako kumain. Ayaw anay. Marag. Ayaw wala tayo nanay. Awa. Hindi ko Ari, kakaka. lawatan Ay, lawatan diba? Di, pasad Ari, biyaan. ari gamay. Si Ari gamay, ha? Pero ga. Eh, dili ikaw anay gamay. Eh, ko ari gamay. Ship. Talawan kay ba? No, pagkit na, samot eh. Oh, lidyo, alam mi dyan nga lechon manok ba kaya naibulak. Ay, wala tayo nanay. Naibulak ba sa ulo? Yung lumpia. Ayaw ko Kuyapan bitrin. siya ka. Gamay na siya ka. Screenshot daw, screenshot ko. Oh, sige, testing eh kayo. Oh. Oh. Joke lang ito. Ito yung itutunog tapsing para di ka maigo. Ara. Nanutas kang para na di ko. Wala gibiyaan ko bay. Wala ni unya bay pagsaka na ko muraglahi na. Direk, direk. Kuha na pagkaon, direk. Lawag gini, direk. Oh. Tigaan tigagi sa kapag kaon, what lang. Matag na Di yun. ka mabusog. Bela, Makita ko siya. dali be kay wala mo kakaon ko be. Oh. Wala na. Wala. Wala na. Alawan. Nakastorya Sayang ng achievement. kalag. Nakastorya ng mga player. Tangina mo. Ilasta Istorya ay. ron. Gara. Ano nagkaon ba? Gamit. Unsa ni gamit sa statwa day? Gamit sa statwa squad. Gadaon na kuha mga marshmallow, mga buwan. Mga way Nanigurado. putasan na. Siyempre. Deserve dapat, deserve. Gutom. Ito higda sa Ayaw, wag. Ako lagi, makabounce lagi. wala na snow diri. Sila to, snow ihatag ni mo. Uy, ayaw na. Sa'yo na yung kaldira, mas speedrun na ni. Pinaka-basic ni. Ato tao. Tama agi left. Areo. Ito. Gibog boy, gibog. Bag to? Sili. Masili. Left ta left. Ano mo lang, lantern di hoy. Una ng lantern. Saka. Adlok mo na labay, lakang mo na eh. Sige, Dawi. Naitlog ko Ayan sa lang. to. Ha? Ito na dito. Ay, Kodon na daw. Ay, siya na. Sabi ko, itlog. sa park mo nas Alpine. Isti, oy. Natagak ang isa. Sa itikim na Halak ka. Dawa. Pamainit ko daw, ah. Oh, Natugang ilo, nakatugang isa eh. Uy. Kuha akong bag eh, kuha akong bag. ako. Hindi Nakatulog. mga butang.
Natuwa man lagi ni tawaan na man to. Ano to? Duko, Wala Dali ba, na ba, ka. ba? Dali na Sam. Lay, dali, Dali na, lay. lay, dali na, lay. Dali na, lay. Na, di na magamit ang chinlansya, napagod na. Dili na Ay, magamit. Labay. pagod na to? Oo. Maboto na nimo. Kasi mo na gamiton. Nawara? Tanawara? Di mag-inay si Gilayatan. Sa damage siya. Or ka ng sunog. Natagak siya. Na, di na ni kabangon. Hindi ka tag-advantage siya. Mabukog niya si kalit rin. Oh, wala din ito yung bandage, no? Pero niluggage ito eh. Mag-hope na lang ito nga. Iyan ka. Bis ko ito na ilain kuan. Ha? Katang Crislin eh. Ayan! Kumusta ka? Ayun sa. Dali, dali, dali. Dali Sam. Mugmaki si Crislin bay. Isang burn ay. Nam siya fairy lantern no gamitan tanin niya. Sige daw. Napa dito yung shoulder? Ay sa katubang. Ay sa katubang. Anawa. Ah. Oh, buwi pa. Welcome Ay, back. ay. Morning. Ikusa na na. Morning, morning. Wa na. Kurot na. Akarot na. Ilabay na na. Ayaw sa ko ilabay ha. Napa kay kinabuhi? Crislin? So far na pa. It na mawala. Hapit ko lahos na pod. Ito marag nagkikilis. Saan? Mga na, bagi ko diretong na oh. Yan nga sa chinlansher ganina. Sunog mo. Matay. Nako nasud sa bagda. Kalimot magud ko. Sunog mga ata sunog ba? Pero dili mas paspas ang ano masunog pag nang mahulog siya. Sa isa na lang jud ko kaubuhan. Uy! Natukod mo ko. Ay, sorry, sorry, sorry. Iya, ito sa ano? Nyara pasaka pang laba. Ano, panaon na na. Ay, yati, bati. Kapugo. Ayun. Hindi mo mudagan eh. Patay Hindi Sam. mo dagan pa ubos. Wala ba kapahawayan tayo eh? Agay piste. Kaon, kaon. Pwede diri ba? Isod kayo yung gayanan. Igotong ka Na. Sam. Wala. Taas ano eh? Padawat ko. Ay na lang. Never mind. Kaya yun dire. Dagan dire malapang. Saan eh? Yata. Lapang pina. Diha, layo man ana eh. Dire uy, dire. Diri na lang oh, mas duol. Dagan. Mas duol na mo diri oh. Dali no? Nya mo lahos na ta dito, anong murag hinahinayan ba? Mas duol diri oh. Risky makay to bay. Dagan na mo dire sa pagma. Risky makay na bay. Mabala ka. Di ko diha. Di ko mulahos diha, labi nag ikaw nagstorya. Itanong lang na. Dagan sa. Practice ka. Buta na lang. Ilay. Pasa ka lang. Itangan lang ba?
Right? Tay na tubig Christine. Ala, ala, ala. Mani. Ano? Sa laba mi ni Agi. Na nabukog na. Dili ay ipod na ko to kaya kay kuan. Ako sa minadaan Dari layo. sa pag akong Dako, gidagan. damage day. Hmm. Pero man ko na yung napawit. Dili lagi solid na siya pa. Kuha ba have confidence ba? Sus, pag ikaw gani lisod daligan. Automatic na. Dakay na turuhan. Di pa yung isa. Kuya tangan niya. Yay! Kani yung lutuan yung scout cannon kay gamit niyo kung lutuon. Kasi matagpag ang ata niyo. Bagay Kislin. Be, Ako na dahil na. Lutuan niya na tong scout cannon na. Ano man? Gamit mo kina. Ha? Uy daw. mo gani na no, basta siya magstorya ayaw nagtuo. Kaya ayaw ni batane. Dalit na lang kina. Go. Bapa imong kuan. Para makaon tanan dala ba? Sa kabag makaon tanan. Gabihom ko. May space yun ba? Kisa pa na sulat. Wala na ko. Kisa pa napaisa oh. Kanon na lang ko na isay. Kana. Oh. Ken. Ano mo katiwas sa sentry ba? Ano di ka day? Ano di ka sige. Para ba yung dali ko? Asa na nindot? Atbang oh. Dili ka. Pwede atbang oh. Sumpay sa dali oh. Bridge. Nawata sa misam. Uy, piskot ni Ali ng tao. Oh, ay kalimut og space ha. Ako jud. Sugap sa dali. Ha? Ako jud daw. One time na to dai. Hindi na maulit. Oh. Piskot min gagi ay Kislin ayukam diyan. Buot. Uy, gago. Pusla ng layo. Kabang ano pa, taas-taas ba itong pa? Are. Goods. Dawatin mo sila. Nanay. Dilulok sa to. Pagka taga-una de. Dua to oy. Buang mo lang dito pa. Di ko ani gud. Ay, balik ka, balik ka. Balik ka, ato tapos yun. Ha? Ha? Wait lang. Okay, dire. Pwede man tamak na niya. Pwede mga makatamak na. Matamak na din. Pwede malaos na. It's scary. Too scary. Ang sound ani. Ah, ayan na the flow na. Ari ka diri guro ah. Ay, di. Pwede. Pero mo, Masa to na kita? kaso lagi punta.
Pwede siya dire. Sa lagi. Tama Pero, na. dam? Pwede po ay. Lancer, wa man no? Mabot ra na. Ito mabot. Dere. Dayaton? Oh. Di daw, ikaw daw na daw. Unhira. Abot gid ay. Kabot. Alay, dawata mo yan. Ay, dawata sa mi. Dali lagi. An. Hala. Goodbye, bro. Salute agad. Yo, ako dawatan sa layat ni mo. Layat. Hey. Dali, dali. Mapait. Uy, gago. Slide ko, gago. Taas sam diyan na sam. Dere. Dawat ako sa kay na ko yung road Dako kay bag, dako kay bag. Ano ang bukas? Dawat. I mean, Mi, dagat ropi. Na. Na sakto Go na, rin. sakto na. go din. Kasi dagat. Oh. Naroon. Naroon lalong. May patunganan dere. Ka-creepy sa ano. Naka direct ako lang direct magbuta na ako bro plus kanang left side. Ade. Mi. Di pa. Di pa. Na. Ayaw na na. Go. Okay na? Gapmay pa. Sige, patas di pa. Di pa. Sige pa. Sige pa. Nakahinay. Sakto na ko na. Sakto na ko na. Ito na na, ito na na. Gago. Ano to? Ayan. Hey. Ah, wow. Dari na. Ah, dari. Dua tau ko. Help, help, help. Ah! Dari. Tunog sa tanaw. Hindi ra mo noon. Ay, purong sa bato nga makasulod na audio. Dito ka abot nila yun. Say ka no. Dari ra. Kasi no? Audio? Anale. Babaw niya. Eh, Nako'y rope launcher ah. yun na. Magdili pa man guro na ano ron. Kana gid saksa ta niya dildil lok Yeah. maglayo. Iwatan yan. You up ni mo ay. Grabe. Tara, ade. Tara, ade. Abot ta diya sa babaw siya. Yeah. Limang. Ito. Ha? Ikaw na kay kamay. Abot ta diya sa babaw. Hindi mo ni kumpul dili. Haro? Okay. Pikas. So, ada. Tahu na to. Nay piton. Ito na Sige. piton. Na ako. Ano ba? Pwede naman ba? Sa bangisa ba ta? Sa layaton niyo. Oh. Grab niya right. Lulu. Tano siya layat tun kay di siya kabawang gamit space. Ano nga? Ikaya? Ano ka po? Kaya. Aro, bato ba kanina yung laba? Okay, atay na rin video.
Okay. Dali, dali, kani, kani, kani. Oh, Kanila dede. Abang abang to. Nagpagkaon din. Ah, sorry. Dali, dali. Dali, left side. Apa? Yeah, first aid rin. Sa layuan na nila eh. Ano yun? Ah, dili lagi. Malayat ta diri si Pikas. Malayat ba diri? What? Ha? Dito na ako diri ha? Layo Okay. kayo eh. Diri, diri. Na may tado pang Ow. lama tong ginawa. So, diyan man di marba. Labak diri. Buat ra. Abot ra. Asa speaker mo? Ah, Awa Presley. ta dito magtapok dia. Ala! Luwa ka po. Ano nilokos? Sure, awara. Awara. Asa si Presley? Mas Pikas ko eh. Isa kasi ah. Ay, hindi ko makalagin. Iwatan ako dito. Kabot na, salig lang. Murag adlok man masay ko ingon. Salig Alang, lagi abot na din na. masay ko ingon adlok kayo. Sila ko malahos ko dito sa ubos. Ah, diri na oh. Bira, bira. Naog na lang. Awa. Ah, bitaran na lang siya na. Ali, dali. Ali, dali. Sabi na lang yun, malayat na Ah, siya. naog na ako. Baka na lang siya eh. Palayata na lang. Aray, ari tagi sa may kaya nailaba nga bato. Naman nila yan. Asa, Red? Ano namatay? Patay na lagi, daan pa ko. May pag nilayat na lang ko dito sa taas na. Da. Murag mas safe pa rin tato dito sa kuha. Bulo sa niloyot. Tawa na, tagaan ko no. Apa itu berani gitu? Ha? Hindi mo. Iskop eh. Kami katawayan niya. Ay, anto susbat to. Wa jeda yo yo. Nala siya Kuya pa na ni ron. No. Ah, ditabot. Yan sa bridge dahil nasa likod nila. Hindi na po, di ko feel no mo. Tuwa man. Mapasok ka kadali ba tapos diretso ka dito sa ano? Bridge ba? Wata ba? Ah, pwede naman di kasama, naman di kasama. Light to speakers. Light dito. Light na dito, kaya ako nasuyo. Nilay, alilay. Ako ah. Pacaran nak? Wata di sa takay sa amin. Ala. Tara. Tulo, biskop. Yoke. Ako ang bawas ato eh. Gamitan ko yung piton din. Ayan. Ah, may sa piton. Sam, balik kami na rin sa amin. Kabot. Ha? Matagak. Adri op. Na, tagak. Adri op. Na, marag tagak mo man. Yan sa. Lay. Patay na. Patay na. Lay. Ay. Lah. Nahulog sa laba. Okay. Yung piton kay grabing kagamit. Thank you for your sacrifice. Tao Ganito. tayo.
1 millisecond na lang dyan ang taba, masalba na siya siyang piton. Abot kami sa babaw. Duulan tay. Ay. Ay, di mag-celebrate ang mga Ascent 7 eh. Di pwede mag-celebrate. Di mabuhi, no? Di ma-revive. Okay. Sa'yo na rin din doon. Yung mga matay pa dyan. Kalig. Buhi na yun ah. Babaw. Ang dapitang langit. Ambak dia, makikita ka. Okay. Oo, sus, talayat to eh. Mana, naka sa langit. Oh. Luuyas mo to, nabilin man. Pero babaw. Saka na sa kuwan eh. Sigurista kayo Okay. ano? Okay. Naman kay rescue ko. Bago na mo ka? Ganyan ako na eh. Giku, anak bitaw ko na mo. Kaon tataka. Ay, kuan din po sa bot. Risky po kayo eh. Layo kayo? Wow, harap po. Ito namin yan tayo dahil. Loya taas mga kalag. Pamisa na lang sila. Pamisa. Namayon. Mura sagwa na los ganina. Ang daon gis kaluwas sa humpito no. Oo. Ah, thank you for your sacrifice. Sayo na duwa ay yung mga matay pa dyan mo. Hilas. Kana, tingin ka na. Again. Wala na, Sige, tagak. lisod. Klaro kayo. Tagak pa to nimo. Napa eh? Napa sa lolo eh? Iyawa. Unhan ka. Spider-Man. Sayo na Pero duwa. Spider-Man, makakapot. Wala sila. Ah. So ito yung acid save. Uy, mukhang Ana. Ang mga kalagi na maninog. LGBT. Ang nabilin sa helicopter. Sure ko Barney. Noon may puno. Ang helicopter na. Asa na lang me. Ano ko na pagkuha. Dapat lang. Nauna, pang amo. Suko ang sa. Lupa ka na. Lisensya ni mo, Col. Hindi mo natagak eh. Nice, Ipag- na tayo. Ay pagigkaon tog manok ganina na. Ayaw, kasi ka mga